panalipdan ka, apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an. Apan may pagsulay luyo ang kalipay, paniniwala gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Nahinungdan ka ba na ikaw giluwas niya, katalistanan ikaw gitabangan, gugamitan ka o gisabnay sa mga bukton niya, iyampingan kay mahal ka niya. Paniniwala gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Nahinungdan ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa cross, tungod sa mga kasalanan na imong naangkon, inyong gamit ang paghantos niya. Ayaw gayud kaluya sa pagtulong kay si Kristo ang nagsatnay kanimo. Paniniwala gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Paniniwala gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Luyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Luyo sa pagsulay lulun nga kalipay.